Tapos narigiri ka lang ba? Kasi si Teacher Maria Fe, kadang ikaw ba itong nagbangsak sa akong anak, ma'am? Ikaw ba to? Amo lang talang istoryahon ng imong ang ikuan ba? Anong gibagsak nimo? Ha? Dili ay kadlok lang, ma'am. Wala man istorya ra may ato. Asa? Ibagawas si Maria Fe. Good day, people. Welcome to BITOKBITOK University YouTube channel. Yaxbo! Nanambok na ka, Brad? Yan. Murag ni angay na ka? Yan. Pasiangay ka, Brad. Alright, so naka-long sleeve ko karon. Kaya mag-host ko, gi-invite ko nga mag-guest o mag-host sa kasal. And cool ba kaya mo reception karon may gala? Kay puros mga nami tunga-tunga sa mga talam nun. Pakita dito, baby. Well, di na first time nga mga pilog kasal ngayon ngani. So, barag 25 years anniversary. O mag-host ko, tapos medyo tunga-tunga, tapos medyo init, so nag-long sleeve ko karon. Good luck sa akong ilok nga basa. Pata mag-enjoy ta ani. So mas actually dito sa anay lang mas bibo ni, mas lingaw ni ngani nga mga kasal. So karon as of today medyo pa alas 11:27 na. And ang mga kinasal na pa sa simbahan. Alright, so good luck. Kay ang problema wa pa daw sila program na nasadtaan. Kana mag-host bitaw nga way saktong program mo gani problema sa tanan. So magbot man tandaan og program kanang programan. So para kuan nato, so entrance. So pag entrance kaon ta uli na dayon. Ana lang para di na ta mahasol. Oh, nice. Nata sa mga kabukiran. Siwa ng photographer o pilot sa drone. So far paglupad niya puros kasagbutan na yan nakita. Ayaw uto ka natong tanan! Ilang gini mong gutom na kaya hilaw na mong isip. Hey, anak. Mayong uto ka natong tanan. Ladies and gentlemen, ang atong oras alas 9:30 pa. Sayo pa man day. Burang ang uban ba, burang first time kitang baboy nga mostorya. Alright. 25. Pagtangan ako sa picture, bata pa man lagi. Dili sa ingon nga aron bayran ko diretso ha, dili. Iyong ko nga pag-sure mo, mo kinigil ka sa 20. So sa lugar, grade 6 pa sila, nagpakasal na. Kasayo ko nila ng atol. Pilay edad ni mo, pilay edad gini mo tay? Ay mo galing, wala mo ko ningon nga, walay tiguang diri, ang natiri survivors. Pilay edad boss? Nakalimot na oh. We, 85? Mura lang kag 84. Mapigyo na ako diri sa palibot kung kinsa ang mga adonahan. Sige, be ka dyan ang bing branam. Dala, murag ko
kusog diri na pizza ang sikat. Pero kayo kwarta diri baga kayo. May problema may ba kay kamera upat ani? Sa ang lugar ni? Sa Mantol. Sokol dili. Eh grabe ni. Larga. Larga. Solo flight. Pagkidok. Ma'am, mali na ma'am. Biging. Ma'am, kamu. Ma'am, kamu ma'am, di mo. Sige, wala na ako. Tomorrow. Hi. Hello guys, welcome to BITOKBITOK University YouTube channel. And today, BRIGADA ESKWELA me. Teng teng. Patrabo kini kamera ni kamera patrabo kanang burgago kanang hago kayo. Hago kayo. Hago kayo kana. Singutan ni Joey, singutan ni Joey. Walay mga arsahonon diri kay burag may mong gas ganahan. Walay ka nang arsa-arsa diri kay may mong gusto ba? Sa among buhaton karon magpagawa sa mig bangko ta ipasulod ra po din namo. Para nalay hago ba. So mga maestro mayani. Class, our lesson for today. Andili maminaw class. Taer ingani hawiro sa maestro. Andili maminaw class, kabalo na mo. Nagdinikanan mo po magdala. At isa kalisikuan, isa si Teacher Maria Fe. Teacher Maria. Maria Fe mo na yung class advisor diri. Tapos naringiri ka lang ba? Kasi si Teacher Maria Fe, ikaw ba itong nagbangsak sa akong anak, ma'am? Ikaw ba to? Amo lang talang istoryahon ng imong, kuan ba? Anong gibagsak nimo? Ha? Dili ay kadlok lang, ma'am. Wala man, istorya ra may ato. Asa? Ibagawa si Maria Fe. Nganong gibagsak? Ha? Ngano? Woo! Ayaw ka hadlok. Ayaw ka. Istorya ra ta. Mag-istorya ra. Wala bagsak sa elementary. Wala sa elementary. Ay, wala na yung bagsak sa elementary. Ah, okay. Very good. Right. Labantog din sa una, di ko bisag di ko miskwila. Pasar gyapon. Wala bagsak. Pasar gyapon. May soka tuwa. Nana si nanang ko ni nanang si congressman. Kong may buntag ko nanang pamilya ni congressman. Maing buntag ko. Ma'am, may buntag ninyo, ma'am. Kong, pa may pamahaw kong. Ginoko. Basta may pintal na mit. I thought markers were the first. Apple green. Kana? Oh. Okay, di na. Herp. My God, so itchy. So itchy the nose. Nagani pa kano. Oh my God. Abugan magtuoy. Yan, nagsugas mi ka ng pan. Labo-labo rin niya. Grabe, tired kami oh. Grabe yung kayo mong trabaho, may gala. Uy, lampaso. Kadyan lang. You know this? What's this? Coconut. Huh? Coconut. Coconut? What is this for? Cleaning the floor. Huh? I saw this. Like you put your feet on it and move it around. As you know how to do it? Sige, let's try. If you know how to do it. Try it. I want. Sige na, try lang. Sige, go. Sige, try ha. It's a coconut. Oh, yung sa akong anak daw, kung doon siya coconut. Oh, sige. Sige, try tayo. Use that? Sige, try. Okay. Go. Like that. Like that. Sige na, try lang. Sige na. Dito sa ba? Try na, sige na. Just 20 strokes. Go. 20 strokes. Yeah, very good. That would be your household chore in the house, huh? Ay, Lu, tama. May lang tag-brush na. Isa ka brush niya, Brad. Nga pa magamit, Brad. Sis, grabe gigay may gala. Grabe gigay nga effort ba? Where's mommy going? I don't know. I want to brush it. It looks so satisfying. They really.
You guys are helping? Good. Yeah. Nice, nice. Hala! Hala! Sa pikas mo, Dor! Wala ko naka-project niya. Uy, ang floor 1 dapat to sa naka-direksyon. Sana magiging ka-direction. Gagabaras-bara. Agoy. Ang sanggot. Ay, time dyan kayo mang-hire kong katabang dyan. Project sa ako. Lala. Lala. Si Jang Iborek Iro nga nagsukag si Lupin. Please lang, palihog lang diri, palihog lang. Diri tayo. My God! Kailangan ito palihog. Floor Basa pa din. Hello, grabe na kasi marepilingira mga igala. Sa CR yung lugar. Wow. Lami kay picture na may igala pagka-konsihal. Okay, freeze. Pak. Ano, pak. Oh. Konsihal. Underwater! I-twist naman, i-twist. I-twist naman kayo paraan. Para mawala ka na. Gabi ako na stepping or po. Ingon ni ma'am, di po di palabihan og sinaw di ay kay mas light ang bata. Oh, na tama na, dili na not too shiny. Kaya basi makita ang panty ni teacher na ani sa kasinaw. Oh my God! Oy, ang atong pintal quick dry na 3 weeks o gana rin. Quick dry. Quick dry. Murag hinayon ni siya diri nga agency, murag hinayon nga agency. Kasi road agency. Murag lasa nimo hinay mo trabaho diri ba ya? Hinay kayo ha, napay wala na pintala no. Oh, pare yan yo, murag lamian na kay lang katon ani do pulihan oy. Asa si Boy Negro. Asa Brad? Ganina namin silig-siliga, pero di Di mo kaya? kay masura kay way kamera karon ni. Bisig. Nakabantay sa day ka ng ano. Kaway-kaway sa lit. Paganahan. May official pilot. One. Ay. Gusto mo magpa-drone. Na, PM na may dire may gala. Parato ra kay mi. Ampir tuyok sa sabad. 10 pesos. Oy, Raik. Grabe mo ha. Sa balay, di gini sila masugo. Pero sa brigada, masugo lagi. May pa magbrigada lang ta perminti. Oh, da. Oh, pag naik kamera liuk-liuk. Wala di mana siya mao. Oh, man. Mo po ni payag dire. At least makachikitsa ang mga estudyante ba? Pag break time. Chikitsa na. Sada ug kada ba pastar bo. Oh, why man? You scared? What happened? Ano man? Why man? Dili mag-cry kay... What happened, labor? Why man? You thought that we left you? I don't know. Daddy will not do that. Daddy will never leave you. Kay love ka ni Daddy. Salamat sa safety, sa matagos sa amo, and may you all bless the food and the mga nag-prepare ani Lord. May all of these will bring nourishment sa among panglawas. In Jesus' name we pray. Ma'am, Thank you, madam. Mama muna, ma'am!
Salamat.